Good morning mga buddy, this is your buddy on your screen again. And welcome back to my YouTube channel. And guess where I am mga buddy? Kabalbo mo, asa ko. Tao na ito kung asa ko karon. Ha? Suri-suri ta dere. Awag pakita na mo, may buntag sa tanan na. Awara ko ni dere. Makabantay mo sa mga picture dere. O chuyan kayo. Bappo kayo no. Dapo dere o. Yaay nga mga tisoy yung inapa dere o. Diba? Sulod na dahil tayo dito magsamba nila. Mga bandi, so makita ninyo na ako karon diri sa balay nila Kuya Glester Kapuno. So this vlog will be a day nga na ako diri. So tara. Badi. Oy, buddy. Unsa man? Ang buntag sa dira. Buntag dira ninyo mga buddy. Karon guys, init kaya guys. Ganina, lami kaya mong live dito. Lingaw na kayo mag-live mi dito. Ug sudihan ni kalit og brown out. Tuwa, ninghoy. Kanta mo gun mitulo na. Ikaw. Yeah. Tungod din nimo jud. Mitulo na to, tulo yung kurente na wala na. Malas kay kagnaw ba? Pabugnaw. Brad, nahurot. Pabugnaw. Wala. Narawangit-ngit ka Jomyare. Bukas na, what's up mga bare? Wala na ibugnaw mga bade, wala na aircon. Imbis ni tambay may kwarto kay way kurinti, basig na may bugnaw, pisto lang maot. Dali ra kay absorb sa mga panit oy. Wala Absorb dit so Wala wala. giutot ang kabugnaw, bro. Wala ni gawas na. Wala. Wala na ibugnaw. Upas, bro. Wala na gid. Og diri mga bade, ato suroyon balay ni Quiz Glister diri. Magkwanta, magbahas-bahas na diri gawas. Torta mo sa among asinda. Kani itorta. Asa man Sa hasyenda. Asa man atong unang ruta diri ah. Una, dili ta sa gate. Diri ta sa gate. Diri ta sa gate. Sorry ta diri tour ni ha. Kay baw ba mo nga kaminduharan ni papa gihimo ani? O di Kibaw ba? ka? Wala gid. Wa kay baw ay. Wala gid kay danghag mang Daw kami nanduhan ni papa ga. Dako na nagihimo ani kani gate. Oo. Ya, ni special kay nga ko Sa may special day ani. Bari na. Sa man ba di? Ang sa may special ani ba? Special kay ni among Hala. among Gate. doorbell. Doorbell. Oh. Door nga naa sa gate, doorbell nga. Door gate bell. Door gate bell. Gate bell. Gate bell. Oh, gate bell. Gate bell ay gate bell. Di kay layo mo kaya mo balay niya Oo. naman kay kunay masinggit dire manuktok di Di maabot. Oh, man ang doorbell na mo. Wireless di ba? wireless. Wireless na ba? Ding dong. Mumatik na rito brown out. Brown out man. man pero wa Wala wasa pasi sa nga singgit to. sa mo. Manuktok sa gid mo, singgit gid mo pugos. Sarado na Sarado na atong gate. Sirado kay basig na something. Mo to ang gate. Hayhayan badi. Uy, astig Yan oy. atong tighay-hay. Na malagi kwaknit nagbitay na kwaknit to, kisa din kwaknit. Oh, manampay ta, Ya, manampay. Kuya ka ni mga tanom diri. Uy, unsa may mga pictures ani? Strawberry. Oh, na may strawberry diri. Uy, strawberry. Basig abi ninyo big me. Ala. Ah, may strawberry diri oh. Uy, Strawberry na siya bay. ano nabuhi man nga init man, ukar rin init day. Di kay init siya, init diri kung udto pero kung buntag kay magamug-amug diri siya. Subantog ra po day makabawi la. Oh, daghan na kayo oh. Kapit na nimo bunga ba? Oh, strawberry yarn. Basi nabi nimo strawberry ra na diri. Ay, napa day lain? Diyos ko, kanindot ba din yung hasinda eh? Abi pa lang ni. Or ano, limonsito, small battery ball. Oh. Napa may tambis oh. Ya, ay Ngani pa nanay bunga. Asa ka makita small battery ball oh, isa ra kadangaw. nanay bunga. Oh, small battery Asa ball. ka makita tambis ngani kadak-an nanay bunga. Partida. Oh. Diba kaunsa ni? Atis. Si ate. Usay. Usay na. Grapes na siya Ay, bay. grapes dahil ni, abi nung atis. Ni grapes sad ni. Ano man eh? Ay, gipakamang na. Oh. Ang kamang na oh. Awar ko na ni kamang. Pero kay bao ba mo nga basta grapes kay kuan wala sila season kung kanus ang mamunga. Depende nimo kung Kano kanus sa ang kaning pabungahon. tanong? Ay, sama na. Iskaswerte. Jackpot. Nakatunog kung inununan.
Surtiha oy. Nauna daghan kay mig mga talong dira. Kani. Daghan kay mig mga talong dira pero karon wala na kay naurot nagkaon. At least nakaon. Oo, daghan Mo na pinakadabis kay nakaon gyud. Buong mi. Uy, daghan man lagi mo plants diri abadi. Oo, Uy, mga kulit. mahalo ni ba di? Yung. Kani ba ni? Kani kung muda ko na ni, maabot ni og kanang 15,000. Uy, Diyos ko. Kani variegated nga Ano sa tawag na? batid. Tibatib. Humot, di ba? Tama ko kay inununan good. Sa akong mama man ni og sa akong igsuon. Collections. Kani Na, atong saging dire, hapit na mahinog. yung to araw, mamords. Lami na siya tubaon pero Pero unsaon nga naman, nga wa pa man nagibirahan. walay time pa man basig unya ato anong tubaon. Basig lamaon na no goods na kayo. Nga, meat. Kasi panganay mo kailan mo na Si Kuan. baka. Ay na, katabi tang dorbe. Kato sa gatas ba? Cowbell. Cowbell. Hi sa imo cowbell. Cowbell. Nami manok ani ba badi nga unique kay siya. Nawa lagi. Antong manok nimo nga kuan kakaiba. Uy. Uy, grabe, kusuke. Uy, grabe, kusuke. Mutusik naman. Mubirig na gid ba di? Nawa man badi. Sig na ihaw na. Pa. Asa tayo mong brown nga manok pa. Ay nasa Tagbilaran Ay, abi. Ay gibalhin na sa Tagbilaran. Abi na og gisabaw na kulbaan ko gamay. patay. Una mo mga kamanghuran, mga bunso no. Mga palangga kay ng papa no. Di vitamins ni sila. Kompleto na sila vitamins from A to zinc. Pero kami, why vitamins? Oy, vitamins Wasa. ba? Ay, wawasa pasisa. Tubig lang. Tubig. Yan na kapinangga ni Papa guys. Ya, ay maogid niyo mga bunsong kapatid. Ano yun? Sumunga na mo mga kasi. O di ba basta magtanim, basta may itatanim, may aanihin, sakto gyud. Nalagi gwapa na ako nakita sa kamera. Kinsa ni nga? Lumian na niya eh. Oh shit. Gupang Magandang dilag. Lumian ay. Puso ko ay yung nabihag. Ako rin background music kay makapiright naman po daan eh. Dapat advance mindset ta diring dapita. Mo na mong baby girl. Hi. Barato Kaya ra. ba rin na may mga kasilihan dire. Uy, dagko lagi kayo badi. Kuha ni siya. Unsa man eh? Say tawag na siling ang tagas gani. Sili espada. O espada ni siya ba rin. Magpinsing ta badi. No, dagko, pwede lami ay. kay na isagol og inununa na kung natumba na ko inununa. Kayo dito. Na pa mi dire watermelon. Lah, Watermelon pero hapit na mamatay. Watermelon, way papaya. Hapit na. Yung may papaya. What they do? Papaya. Kani rambutan, kani Rambutan. lansunis. Lansones. Ano siya? Lemon siya. Oh. Kung nakita gid no, daghan gid kag makuan diri ah. Mga tanglad gusto magsabaw Oh, saman. So sa mga silingan na nako da ano, di na ko dira sa inyo kay hurot na yung tanglad sige ko pangayo kadiri ko kay lambo kayo. Ikaw din nakurot tanglad sa inyo din. Di kasi sige man miglaw oy. Ikaw nakurot tanglad sa silingan din. Nya need man gyud makakaon maday gapon di siya di ka magtanom. Ay it's a prank. Kinahanglan gyud mo magtanom oy sige mo salig sa inyong silingan. Mo good. Na ni kamunggay, nasa may kamunggay dire oh. Oh, di ba maglaw oy na gyud ni ready na sa law oy bade. Oh, kamunggay og tanglad gatapad pa gyud. Oo. Tapos kung kaabot pa ka dire katong sikwa na mo nga dagko kayo ngani katambok ka oh. Sikwa. Oh. Ngani katambok ka pero Aba. ngani katambok niya na katas sikwa. Sikwa. Sus Mario Joseph kalami. Kailan ka sikwa? Wasad. Suka sili. Sikwa. Lahi man day. Mo na among mansion guys. Proud na proud ako dito sa mansion namin kasi kay ginaguan dyan ni kayo na mo. Tinuod ay literal nga dugo. Oh, sarili Dugo og sikap singot. gyud ba sikap bitaw. Kami rabi na mental ani na kuan. Grabe kayo muhago ani kay para ma-achieve. kalis chat. Ma-achieve gyud po di mo ni. Awa ra gud ng mansion ni. Wala ikaw ba de? Sige jog video kay puhon. Pohon day no. Basi Oh, matakabas dagan sa panahon ba. Wala kay boss Gyud dagat sakto kayo. Awa ra gud na mansion ni. Glistero. Kapuno os mansion. The best kayo. The best gyud kayo. May duha ka sakyanan. Oh. I-touch na to ni, touch by touch kay pohon, low attraction ba? Woo, baka naman. Mabit may apil ani. Wari kay apilay at least. Baka naman. Woo. Pohon.
Pasinday. Wag yung gadahom nga makabalay mi dire. Wag kadahom nga makakuan makayuta mi dire. Di ba? Oo. Expect the unexpected. Oh, ana jud. Sa atong kinabuhi, maong kita gyud mga body need nato maning kamot. Sakripisyo una para sunod hayahay na. Kaya kung magpahaya-hayahay ka karon, puhon magkalisod man ka. Oo. Huwag mo makanuning kamot, sumaning kamot ah. Oo. Mo na maning kamot jud ka. Oo, kita gihapon. Kita maning kamot ko. Maning kamot. Ikaw, lahat tayo. Maning kamot. Baka Sakto. blister yan mga Di kay body. kuan magod kay syempre unsa may mong kuan kung wala kay gibuhat dapat jud imong hinaguan jud imong kuan kay wala may sayon ra karon tanawa na mga sayon ra mga kwarta karon di ba scam di ay Oo, di ba? sakto gyud. Mo nang mas maayo jud kung imong paningkamot Maningkamot jud. jud kay imong hinaguan jud ang kwarta kay ma-appreciate jud nimo ang imong mga na-achieve Na-achieve ba? imong mga nabuhat sa hinaguan gyud mo na. mga hinaguan Dugot, pawis. mo nang ma-appreciate jud kay nimo mo nang grabe jud ang kalipay kayo tong nahuman niya mong balay or nahuman kato una pa nahuman bisag nahuman pa niya mong yuta og bayad namo kay murag grabe kay murag sa una kay murag kanang na makayuta kami nga mga yan ba Oo. so ito namin may yuta dito pero sila mga igsoon man ni mama o kanang gusto ko na emo ba mo to paano kay nakapalit ko dire pag human na mo bayad lipay kay ko lami kay sa feeling Big jud. achievement need. Samot na pag human sa balay Ayun. Mas nidako ang achievement. Anam-anam ba no? Like process Ay, yun oo, ba? ayun Trust lang the pagdali process. good. Oh, ayun lang nice one. pagdali. Di naman kinahanglan nga magdali ka. Kaya lagi Oo. nato ni kaya. Dili ka kinahanglan magdali. Ang importante, Naning kamot. o naning kamot ka. Bahalag anam-anam or Oh, gamay. balag ang progress ginagmay ba? o at least na nice. kaysa wala. Oh, di ba? Nice man. Noong kita sa akong mga body dira like ana na usay mag-doubt ba pug ko body like abi na likod din ako ni kaya ba pag vlog. Pero karon kaya day. Niab kayo oy. Niabot na ko sa point nga na-realize nang kaya day na ko ni. Nakaya man gay ninyo. Nakaya mo ganyan. Kaya po siguro, kaya po na ako nino. Kaya po na ninyo. Kung unsay mabuhat mo, kaya ninyo na. Kaya kayo. Kaya. Kaya kayo. Kaya kayo. Nindotag ilong si Buddy eh. Ah. Taas kay ilong. So kita mga bade, maningkamot kita. Oh, ayaw mo ayaw mo wag kayo mawalan ng pag-asa. Laban lang. Hanggat may buhay, May pag-asa. Hanggat buhay day, Hanggat buhay may pag-asa. May pag-asa basta Manikamot maging mabait lang sa tayo sa ano. sa kapwa. Sa kapwa natin. Yon, di ba? Gikan na na sa galing ato mga idolo mga bade. So mga bade, that's it muna no. Kay sunod mag-vlog na pud mi. So abang na pud mis vlog na mo ron. Kay sunod-sunuron na ko ni mga vlog na ko ron mga bade. So thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to this YouTube channel. I am Nathan Iloon and Gluster Capudo, aka Boy Tiyo Tiyo. kita-kita tapuhon. God bless. Peace out.